Sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang mahitabo tali sa yawa ug sa Ginoo. Ang yawa di ay wala gyoy gahom labaw sa Ginoo. Pwede ra gid siyang gapuson, pwede ra gid siyang prisohon. O nang gibutang diri nga gapuson kuno ang yawa unya prisohon takupan sud sa 1,000 ka tuig. Pero buhian ra pod siya human sa 1,000 ka tuig. Kini siya dili na ni nato matugkad nganong prisohon unya human buhian na sad. Ilan na didto sa Ginoo na. Nya kining 1,000 ka tuig di sa takahibaw unsa ning gidugayuna, nahitabo na ba ni uwap aba kay matud pa sa ubang mga nasulat sa Biblia, ang 1 ka tuig sa Ginoo libuan na ka tuig para nato. Libuan ka tuig nya ang libuan ka tuig nato usara na kaadlaw sa adi. Ang 1 ka adlaw sa Ginoo libuan na ka tuig nato. Yang 1,000 nato ka tuig mga usara na kaadlaw para sa Ginoo. Ang importante masayod ta nga ang Ginoo labaw gyud sa tanan. Saman tuo mo. Mo na inighukom na sa Ginoo, siya gyud mohukom natong tanan. Ug matod pas unang pagbasa, hasta ang mga patay musurinder ngadto niya, nakaila o wa kaila nya iya dayong bahinon ang tao to ay masulod atong langit basta nasulat sa katong basahon sa kinabuhi. Ang wasad masulat ihug kuno atong linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Kini siya kanunay gining hisgutan panahon na sa pasulod na patapos ng tuig kay last day naman ugma sa atong 2022 nga liturgical year. Pahinumduman kita nga bahinon kita sa Ginoo na ay gitawag og malangit na asay maimpierno. Sige, lingian na imong tupad ing na magkakuyog ka tas langit. Pangutan Asya ba ing na magkakuyog ka tangatos langit. Mao na say problema ron. Saman, wa man lagi mo manglingi ka mo ban. Ang importante natong hinumduman nga naa gid tay judgment, final judgment. Kanang katapusan sa kalibutan nga matunaw gining kalibutan dili kay na mo'y importante. Nga naman before mahitabo ning katapusan sa kalibutan, hurot-hurot na sa tagkamatay individually. Kana lang imong tupad mga 20 ka tuig gikan karon murag posible na gyud dili na nimo makitaan. Ako gahapon ga-birthday ko, ika-59 akong birthday. Ang nanambong sa akong birthday, mauman hinuoy na hangover. Ako manoy nakatunga. So, ang kining akong edad, 59, punanig mga 20 katuig, wa na. Di na mo kita tingali na ako, layo ragi tingali ng 20 katuig. No? Wa na ni. Labi na mo diha. Klaro na. Natiwasuno na kaya ng mga naong ninyo. Mo na ato na siyang hunahunaon kay basig sige ra tag hunahuna ba nga padayon ra gid aning kinabuhia dinhi wala may judgment ang Ginoo dinhi dili pa man ta niya bahinon magsagol ra man ta dinhi kadto mga yawanon ang mga Diosnon magsagol ra gid ta na ayawanon nga mahimong Diosnon gitawag na natog conversion na asay Diosnon nga mahimong yawanon gitawag sa nato og falling into sin, nakasala. Ana mo na bantay kita na sige ra kita careful dili
dili assurance nga sige tagsimba ako sige sa kugmisa nga dili ta mahimong yawanon aning kinabuhi. Kay from time to time grabe gyud ang yawa o paningkamot nga makuha gyud ta. Kuha gyud. Nya mao na si Kristo niingon siya diri, ang langit ug ang yuta mahanaw, apad ang akong mga pulong mahitabo gyud. Unsa may warning sa Ginoo nato ani? Sunda ang akong pulong, kay kining akong pulong mao gini ang mulungtad. Bisag mahanaw na ning langit ug yuta, dili mahanaw ang iyang pulong. Ngano man siya man mao ang pulong. Si Kristo mao ang pulong nga nagpakatao. Nya din aman siya mamatay. Nya magsunod ta aning pulong sa Ginoo, siguro gyud dili sad ta mamatay. Ni ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing naunsay imong paboritong pulong sa Ginoo? Pangutan naa ba siya paboritong pulong sa Ginoo? Na? Una-una ninyo sa inyong paboritong pulong sa Ginoo. Nakasunod ka na. Kasagaran ako sad mo sa nay akong kuan paborito nga kita gihigugma sa Dios. Labaw pa anang mga langgam, labaw anang mga kanana ang mga tanom, mga bulak. Muna ang hangios Ginoo nato ayaw gyud kabalaka. Kay labaw pa mos mga langgam, labaw pa mos mga balili, labaw pa mos mga bulak. Ayaw gyud kabalaka. Kana paborito kay nanako. Ambot lang kamo, paborito na ninyo. Og tungod kay ang kalibutan karon wa naman motuo kayo ana, daghan na kaayong mabalakon, daghan kaayo ang na stress na gyud kay kinabuhi tungod kay wa man ta motuo anang pulonga. Ang atong gituhuan mao man ang tigom gyud para sa imong future. Kasab-an yung anak basta di mo eskwela kay unsa nalay imong future, pero di gyud makapamugo sa anak nga magrosaryo kada adlaw, nga mo simba, nga mo basag Bible, dili ka pamugos. Pero eskwela gyud magunsa magmo-graduate kag summa cum laude, ang pulong ragid sa academics nga mga pulong mo'y nakatunan hasta gani sa morality kanang gitawag og virginity and purity, lawas og hunahuna. Wa naman na gitudlo, wa naman mo care. Bahala mag-premarital sex basta lang honor. Muna karon nga to mga teenagers, sige na lang gid anang porn, sige na lang gid anang premarital sex, naggumo na sila sa mga bisyo. Nya dili na namo importante, basta mo graduate lang. Nawa na ang pulong sa Ginoo nga saman likayan gid ng mga kaulag, mga kalaway o kanang paghimo anang mga sala. Wa na kayo ron ana oy. Di ba? Muna masigibuhian na tingali ang yawa, nahuman na tingali tong napu katuig nga gigapos siya. No. Ilingi ay mong tupad. Basig na iyawa diha. Basig ibuhian na ba? O masa takibaw kanus abuhian, wa masad butangig year. Ingon ra gipriso, nya human buhian aron manintal na sagmaayo. Gibuhian na tingali. Pero mahadlok di tagbuhian siya. Kung nagsunod tas pulong sa Ginoo, labaw man ang Ginoo ka gamhanan sa yawa. Mabitan na kanang magsigig pa deliverance anang i-deliverance ko pa der kay sus daghan kay kog mga sana mga demonyo kuno nga naghari niya iyang balay ipa-deliverance na kumayo man na magitay minister sa deliverance. Pero wa man ay kapuslanan kung ang imong hunahuna o kasing-kasing wa mahigugma, dili committed nga motuman sa pulong sa Ginoo. Kana lang pulong ayaw mo paningil anang utang. Pastilan, kasimpol ra gid ana, musupak pa gyud. Kana lang pulong nga naa sa amahan namo, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unya,
inigputis buhok, ipatina dayon. Di gid ka ka-appreciate nga kana pagbuot nas Ginoo. Ang mga panit tatuan dayon, kanang imong pagpatato nagtuman pagkakas kabubutos Ginoo, nag-ingon ay Ginoo nimo tatuin na imong mga lawas. Magpalaygit dayon, mag-inom din ana mga pills para lang kuno dili manganak. Unya, kabubuton din as Ginoo nga di ka manganak. Naasan oy di gyud angay manganak, nanganak sad noon. Way mga kasal siging panganak, way mga kasal siging paanak. Unya, ni ahino ay mga gikasal gyud nga ni commit gyud nga maghimo silang bata, mo nang nagpakasal, magpalaygit sad noon, magpil sad noon. Kabubuton pa kanas Ginoo. Na siya mga simple kaayo nga mga butang ingong Ginoo akong pulong mo itanawa ay pagsigig tan-aw ng inyong kaugalingon kay kaning tanan dinhi nga imong makita moabot gini nga mawagtang ni siging tan-aw anang samin hala kulikot anang mga pilok kanang naa mga kilay ngani kani hasta mga cuticles kuko hala gyud siging lugit-lugit pero wa gyud susiha iyang kasing-kasing unsa pay mga sala diha nga angay langkaton angay biyaan nang siging marites siging dumot anang mga ugangan kana mga bayaw hala linibakay to the max no. Yapil pang pari og libak la libak yun ang pari sad baho sa libakan na inawayay na anya asa ka ta ibutang ani adto ka ta atong langit o adto ta atong linaw nga kalayo na so matapos lagi ta ha importante nga mutuman ta sugo os Ginoo so kanang pagpalit og slot unsa man na Sogo os Ginoo o sogo ni Padre Siano? Iya ka na be. So ay karon na inyo analyze. Kana bang pagpalit og slot para sa atong project? Sogo na Padre Siano o sogo os Ginoo? Ug ako'y pangutan-on ninyo, moingon jud ko sogo ginas Ginoo. Ambot lang ninyo. Nya unsa may gustos Ginoo? Kanang inyong mga kwarta ayaw na gastua lang sige para sa inyong kaugalingon material. Gasto asad na para sa simbahan ipakita sad nga kamausad tang mohimo og simbahan nga mapahimuslan sa katawhan kana o dili de simbahanan part man na siya sa atong pagpakita sa Ginoo pareagod anang nganong magtukod man kag balay nanong maghimo man jud kag balay di ba tungod kay ang imong lawas o ang imong mga kauban sa kinabuhi maunang lugar anha mo diha magtapok anha mo diha magumol sa inyong kinabuhi mo na maghimo tag balay kung ang atong balay nga jutay ra kay tanggapuyo ninduto nato tagpila ka milyon tagpila ka bilyon ang magasto nganong ang balay sa Ginoo nga diha ta makig-abot sa Ginoo ato ramang mantinilan di ba? Mantinilan. Ayaw mantinili. Muna, kining atong slat-slat para ni dili mantinil ang atong kaning gipakita sa Ginoo. Ang atong ihatag sa Ginoo. Ang lugar diin mag-abot ta og ang Ginoo sa mga ministerial o sakramental nga paagi dili nato tiaw-tiawan. Salamat sa namalit kay as of yesterday gahapon na halinan tag 320 ka slots so 12,572 slots na ang atong halin salamat kayo ambot lang nakaapil na ba mo palitan pero ang nindot nga magsigig tag hunahuna na unsa magsikag tigo man na imong kwarta wa nimo gi-share nga riparas kaayuhas Ginoo ug kining atong pag-share mao kini ang makapahimo nato nga suod sa Ginoo 59 years old ko gahapon nalingaw kay ko kay during the program ang COVID-G kining akong grupo nga mga barkada amom nang gitawag og COVID-G Center of Very Insightful Dinner Group nihatag sila og pasundayag tribute
paghuman gitagaan ko cake nya paghuman gipaibot to nila ang katong na murag kandila amting ito ang gunitanan paibot nila sa cake sus gasumpay-sumpay ang tag 1,000 bills gibutag plastic gasumpay-sumpay ni abot gyud 59 ka bills nya para kuno to ipalit og slot kahalina dahil tagahapon sus kaingon ko niya ang ilang mga officers ang among mga kauban ni testimonya ingon din sila pader natakda na mamaya na imong style nga love offering mauning nakahatag may kay nag love offering may para i-tribute nimo sa among budget sobra man gyud kaayo ang gipanghatag mo ni among gipalit og slot kaya sila miniangkon sa to mga drinks ana nga sobra kuno kaayo ang gipanghatag sa ilang mga members siya nangatandog iting ito gipalit ilag slot katong giinat-inat patintaas ang linya kaingon ko ba kini mga tawhana nadutla na ni sa gugma sa simbahan wa man sila magunahon naglan sobra man ni bahinon tani wa ang ila ipalitan ni slot ana nasa ini message nako Father akong birthday gift nimo tan-awa las imong messenger o pa na apil ani tingaling report kaya pa mo namukuan sa tong bangko pero akong gitan-aw kagabi sa paghuman sa kuan dire akong nakita didto na siya gisod sa atong bank account na 100,000 siya 100 slot akong paliton dota no birthday gift ako na ihatag simbahan kay di man ko kasaulog ani ugwap ako mapari adto ra jud ko maglakaw-lakaw atong kahugan luto anang budbud nga kamuting kahoy nya palit dig pansit slice bread mao ra man na pista naman na para sa kinabuhi pero dinhi asos nindota mo na ang tanan sa dihatag sa nako para sa simbahan og kini pamasin nga unta dili ko maapil adtong iiksa sa linaw nga kalayo kaluoy unya nining kasigi guwali unya naana sa YouTube ug sa Facebook unya tuad ay maglutaw-lutaw kayo mas may paning sakristan nga magduka-duka las kilid adto na hinuos langit na kadako ay hinuong di malas ani maunhan ko ani hinoon di maginanan to matagaan pero ari lang gyud ko kamot lang tagtuman sa sugos Ginoo ana mo na importante sige nindog na ta